matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon pizza 10 ni buwan sa Disyembre ning tuiga 2024. Sangan sa to station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonebi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulhang tudling sa itong mga balita, tambay natikbasan sa nagwild nga bana. Mga hinimo sa visual artist sa Iligan gidisplay sa Ethnic Center. LGU Iligan, OSCA ug CSWD Outstanding Institutional Partners sa PhilHealth. Aquaculturist sa BIFAR gipusil patay sa Davao del Norte. Dugang nga budget alang sa produksyon sa bugas sa Iloilo aprobado na sa Department of Agriculture. Kapin sa 300 ka mga female persons deprived of liberty nakadawat og libreng legal o medical services. Balita sa gawa sa nasod, United Kingdom gisugyot ang pagpatuman sa ban sa social media ngadto sa mga kabatan-unan nga anaa sa edad 16 anyos paubos. Balita sa kinabuhing Kristohanon, International Christian Concern gitabangan ang Kristohanong inahan nga mamahimong negosyante. Kini ang ulohang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, samad tinikbasan ang naangkon sa usa ka lalaki dihang gipahimutngan kini sa usa ka bana nga gikaingong nagmaoy human sa ilang panaglali sa iyang asawa. Nahitabo kini sa nakalabayng gabi sa Purok 11, Sitio Luklok, Barangay Mainit, sakop ni Dakbayan sa Iligan. Ang suspek lumulupyo sa maong dapit samtang ang biktima nga taga Purok sa Magaysay, sakop sa Barangay Rugungon. Gikataho nga nagtambay lamang ang biktima sa usa ka sari-sari store sa maong dapit og kalit lang nga gitikbas sa suspek nga walay pangutana. Ang biktima nakaangkon og sama tinikbasan sa iyang siko nga nagresulta nga pagdala nini sa balay tambalanan. Gi-showcase sa Iligan visual artist ang 25 ka mga hinimo sa visual artist sa Iligan sa gipahigayon nga Paskuhan na painting exhibit sa Ethnic Center. Gipakita sa painting ang mabulokon nga istorya, inspirasyon og emosyon o kultura sa mga tao nga nagpuyo sa lugar. Tinguha sa exhibit nga mapakita mailhan ang talento sa mga visual artist sa syudad. Ingon man ma-develop ang talento sa mga bata nga adunay potential sa painting. Mainumduman nga adunay plano ang syudad nga pakusgan ang creative industry diin mahimo kini nga kakuhaan sa ilang panginabuhian. I-display ang painting hangtod sa Miyerkules, Desyembre 11 ning tuiga. Bukas kini sa publiko og buot sa mga mopalit sa nasoy mga buhat. Adunay ipahigayon usab nga libreng workshop karong adlaw sa Ethnic Center alauna sa hapon, panguluhan sa Iligan Visual Artist.
girekognisar atol sa gawad pagkilala PhilHealth Champion Awards ang LGU Iligan Office of Senior Citizens Affairs o City Social Welfare and Development sa mga individual o mga organisasyon nga adunay kontribusyon sa advancement sa universal health care sa Iligan ug Lanao del Norte. Sumala pa ni City Administrator Darwin Manubag, gidawat ni Mayor Frederick Siao og sa mga namuno sa CSWD ug USCA ang pasidungog. Giila usab sa Health Promotion and Education Excellence in Public Health Promotion. Si Iligan City Health Officer Glenn Manarpaak kauban si Lanao del Norte Board Member Maria Cristina Atay ug Dr. Jovet Ginal. Ingon man giila nga outstanding LGU PBLO partners ang Business Permit and Licensing Office sa LGU Iligan. Nakadawat usab og pasidungog nga usa ka outstanding POS partners si Maria Carmila Adeba sa Gregorio Tilios Memorial Hospital og naapil usab sa Florence Nightingale for Dialysis Patient Awards si Salman Haji Sulaiman sa Gregorio Tilios Memorial Hospital. Gila usab nga ang mga outstanding employers sa micro, retail ug large nga mga patigayon. Lakip sa gipasidunggan ang mga outstanding accredited collecting banks ug non-banks, ingon man ang mga outstanding self-earning individuals, media partners, agro partners, outstanding GAP program partners, proactive consulta program partners, samtang universal healthcare champion si Governor Imelda Di Mapuro. Ning baguhay lamang gipasidunggan usab ang LGU Iligan sa Top Remitting Agency Award o Top Performing Consulta Center atol sa Pahinungod Award 2024 sa PhilHealth Region 10. Ang PhilHealth usa ka government-owned and controlled corporation, JOCC, nga naghatag og health insurance sa tanang Pilipino subay sa National Health Insurance Act of 1995 aron ang healthcare accessible og barato alang sa tanang mga Pilipino. Nakabsan sa iyang kinabuhi ang usa ka aquaculturist sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources human kining gipusil dito sa Panabo City, Davao del Norte. Subay sa report sa Panabo City Police Station, ang biktima 42 anyos ug usa ka senior aquaculturist sa BIFAR National Mariculture Center. Ang biktima anaa sa sulod sa iyang sakyanan samtang nakapark atubangan sa opisina sa usa ka fisheries company ug kalit lamang kining gipabuthan sa wala na ilang kriminal. Sa iyang ulo na igo ang biktima nga maoy hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Gilayon usab nga misibat ang suspek human sa pagpamusil ini sa biktima. Gipakisayran pa sa mga otoridad ang motibo sa pagpamusil og nagpahigayon na usab kini og hot pursuit operation batok sa suspetsadong mipusil. Giaprobahan na sa Department of Agriculture ang alokasyon sa dugang budget nga nagkantidad og 82.5 milyones pesos alang sa produksyon sa bugas sa Iloilo nga usa sa mga nagunang tinubdan sa lokal nga bugas sa nasod. Tumong sa budget nga mas pakusgan pa ang produksyon sa nasoy nga probinsya aron matabangan ang mga mag-uma nga manungagan ang ilahang ani og mapatasan usab ang ilang kitaon. Sumala pa kang Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. nagpabilin sumala pa ang goal sa kasamtangang administrasyon nga makatunol o ginabang sa minilyong katawhan nga maoy modepensa sa benepisyong nakuha nila gikan sa agricultural nga sektor sa nasod. Ang budget mao ang igahin isip suporta sa produksyon sa mga hybrid rice kung asa magdugang og 16,500 ka hektarya ang ahensya alang sa naasoing kalambuan. Mukabat sa kapin 300 ka mga babaeng inmates gikan sa Correctional Institution for Women ang nakadawat sa libreng legal o medical nga asistensya. Sumala pa sa Department of Justice, kadaghanan nini mga senior citizens na og mga adunay gihambin nga balatian. Sa usa ka pahayag, gisulti ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga pamatud lamang kini nga ang tunay nga hustisya
ang mamahimo usab nga mogawa sa boundary sa balaod alang sa paghatag og konsiderasyon. Gisiguro usab sa kalihim sa mga inmate nga wala nagpabaya ang gobyerno sa pagprotektar o pagatiman sa ilahang mga katungod. Lakip ang mga doktor, nurse ug intern sa DOJ sa paghatag og assistance sa mga persons deprived of liberty. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gisugyot sa United Kingdom ang pagpatuman og social media ban ngadto sa mga kabatanunan nga nasa edad 16 anyos paubos. Kini nga lakang gipatin-aw nga mapatuman og proteksyon batok sa mga online harm nga makaapekto sa mga kabatanunan sa naasoy nga age group. Bisan pa man nga sa debate mahitungod sa naasoy isyu, gisiguro sa mga technical companies nga maghimo og mas istrikto nga age verification na mechanisms alang sa mga kabatanunan nga target sa naasoy balaod. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, natabangan sa International Christian Concern ang usa ka Kristohanong balo nga makatukod og gamay nga negosyo aron nga makaabag sa ilang panginahanglanon sa iyang pamilya. Ang naasoy negosyo makatabang usab kaniya aron nga dili madani ang iyang mga nahibiling anak ngadto sa laing tinuhuan. Pinagi sa naasoy negosyo niya, daghan usab nga mga katawhan ang madala niya ngadto sa tiilan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Nagpasalamat ang naasoyng balo sa iyang pamilya ngadto sa gihimo sa International Christian Concern ngadto kanila. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone ang makaapektar sa western section sa Mindanao ug Palawan. Shear line ang makaapektar sa eastern section sa central ug southern Luzon. Northeast monsoon ang makaapektar sa northern Luzon ug sa ubang bahin sa central Luzon. Ang Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Marinduque, Oriental Mindoro, Bulacan, Aurora ang makasinati sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa mga pagulan-ulan karong adlaw kini tungod sa epekto sa shear line. Ang Zamboanga del Norte ug Palawan ang makasinati gihapon sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ang mga pagulan kini epekto sa Intertropical Convergence Zone. Ang Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Ilocos Region ug ang ubang bahin sa Cordillera Administrative Region ug Central Luzon ug ang ubang bahin sa nasod ang makatagamtam gihapon sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ang mga pagulan kini epekto sa hanging amihan og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 25 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kakaniya sa alas 6:10 ug mosawop unya sa alas 5:28 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa Balaang Kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato'y station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug maingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.